Subon ako hangyo kamong naay mga bata nga kusog pa kay mo tingog dinhi sa sulod, adto lang usas gawas ha, kay para di kay makadisturbo sa inyong tupad. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo nagsulti nga ang mudawat sa usa ka bata mudawat usab ni Hesus. Kinsa ninyo dinhi ang di gyud mo balibad og bata taas ang kamot? Nang mudawat gyud ba? Oh, jutay kayo. Kasagaran gyud ang atong daog-daogon kana gyung bata. Dili lang daog-daogon inig katawo na nga sigihag kasaba, sigihag kusi, hapak, latos. Kana gyung wap ang matao. Hantod pagani ang wap gyud umol sa tiyan, alihana og kondom, alihana og ayudi, ipalaygit na ang agianan sa bata sa similya, imnan og pills, niyag maabot Diyos tiyan, kumuton pa gyud usahay, patyon pa gyud, pinaagig abortion. Grabe ang pagpanamastamas sa mga tao karon sa bata. Og mauna nga matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa na nag-away na ta, nisod na ang mga buhat nga dautan sa tibuok kalibutan, kamatay, linog, gubat, terorismo, drugas, mga pandemic, nga naman, kay wa naman ta mudawat sa Ginoo. Kay ang sikreto di ay sa pagdawat sa Ginoo, dawata ginang bata. Ang bata. Sige, lingi ang imong tupad. Ing na dinata mo sa likway bata ha. Na. Dinasad ta mga saba og bata. Ana ha. Kanang mga sabag bata nag-welcome nagyawa sa ilang kinabuhi. Kay wa man nimo dawatas Kristo, kay imo man gikontrahan ang bata. Aw di padong nakasiyawa. Kaya hindi mo dawat o Ginoo, ang gidawat ang demonyo. Muna sa ato diring unang pagbasa, ang mga dautan, kana ba mga tao nga musupak sa Ginoo, lahi gina silag batasan. Unsa may batasas dautan? Masuko sa mga buutan? Nga na nagyaw-yaw diri gihulagway sa unang pagbasa, ingon, kaning mga buutan, kaning nag-ingong mga matarong, wa man ni kapuslanan, nagpakauaw man ni nato, giinsultuhan man taani, nga kini kunong atong buhat, supak kuno nis Ginoo, ato ni silang paantoson, ato ni silang pamatyon. Maunay planos mga dautan, nya kinsa man na sila, ang mga dautan, kanang di mo dawat og bata. Maunay mahimong dautan. Nabit ako'y kaila nga, batanon pa kayo, magtiayon, pero 11 nakabuk anak. Nako, unya, okay pa mo? Insya, okay ra gyud pa dir. Wa gid mi gamit-gamit og pills, wa gid mi gamit-gamit og kondom. Nako, dato sa diay mo. Ingon siya, amo na sa ginhawa pa dir. Igo ra gyud makakaon. Pero di gyud mo balibad og bata. Nya inyong paminaw. Unsa ka to? Kuyugan ka tos Ginoo sila o dili? Tulo ramang kabuk ang nitubag. Oy, karong panahon na, ang yawanong hunahuna, dayog ingon, sus, daghan kag anak, lisod kay kinabuhi. Lisod kayo. Dugay naman ta ng batasana. Gani, ang ubang mga nasod, 1950s pa lang. Uban gani, 1960s. Got 2-child policy, nag 1-child policy. Nganong lisod malagigyapong kalibutan karon? Dinhis ato sa Pilipinas, bisag wa tay policy ana, culture. Ako, pila na kabuk akong ikasal, sobra na gani 5,000 kabuk akong ikasal. Inig pangutana ginakog pila kabuk anak inyong gusto, kana ra yung usa, duha, tulo. Pero unsa man ni hayahay ang kinabuhi nato? Wa. Lisod lang yapon, kadaghan akong kaila nga usaray anak, galisod, ngayo pa maganig bugas din ni nato, usaray anak.
Nasay usa, nasay uban, tag 12 ka bukanak, 15 ka bukanak, hayahay man. Manghatag pa man gani, mag-feeding pa man gani sa ilang mga silingan, pero 12 ka bukanak, 8 ka bukanak. Laktod pagkasulti, kung ang Ginoo day mo ikuyog nato, daghan kita grasya. Mao na ang tubag nato sa Salmo, unsa gito'y tubag nato? Ang Ginoo gyud mo'y nagbuhi nato. Siya nagbuhi nato oy. Nyag ato na siyang isalikway, pinaagi sa atong pagsupak sa iyang gusto, di na kita mabuhi, magpinatyanay na kita. Mao ni ron ang ato mga leaders sa nasod, dinhi og sa gawas nasod, gagubat na. Nay ato mga politicians ay siging away, gastos kwarta, mupay lisod na kay tastanan, gastuon pag inang kwartas ilang away. Pagkalaay. No? Atong iampo ha, ang atong mga leaders magmapaubsano na unta. Kamao na untang moalagad sa gusto ni Kristong alagaran o kinsa may gusto ni Kristong alagaran nato ang labing ubos. Nya matod pa niya, gusto mong mahimong labaw sa tanan, alagad mo sa labing ubos. Muna kita dinhi, maligya tag slat para gina sa labing ubos. Kanang atong SBF dag tag 500 pesos, ibayad na nato sa mga contractors nato nga nakahuman aning atong kumbinto. 99% naman ang kumbinto nato, gani gigamit na nato, daghan ang nakagamit diha. Nalipay kita sad atong mga formisyon sa mga katikis, sa mga couples o guban pa na natay magamit nga mga facilities, pero ang atong mga contractors ana wa pa babayre tanan. O kamo naluoy mo naamoy 500 diha, ay nala nag-iuli sa inyo. Itabang na ibili na diha anang naay na maligyag slat dias gawas. Nya karon sang Oktubre manghatag sad ta atol sa pista nato sa segunda patron, manghatag sa tagbugas, tag 5 kilo, labing minos, ngadtos mga around 3,000 ka mga kabus kayong pamilya dinis atong parokya. May na lang na makahatag ta nilag mga pila ka adlaw, makakaon sila nga wa nila gastuhi. Nya ang inyo anang himuon, palit ra mog slat si Tio tag 100 pesos ra gid na. No? 100. Bisag kada semana pa kamo palit, kaya gina nimo. Ana. Nya ato pa ginang itukod og balay, mga labing minos, 61 ka balay, equivalent sa akong umaabot nga edad, few days from now. 61 naman ko. 61 sad kabalay atong tukoron. Katong pag 60 nako last year, si Tio sa to atong gibuhat, 60 ra tato kabalay, nahimong 90 kabalay. Karon ang nang-apply ro nato, hapit na tingin amo 90 sad kabuok. Nang-apply. Kana ra bagyoy picturean ang lisod, yung kayong kahimtang. Pero ako pa nang ipasurvey, kaya nasa uban diya, mga mangingilad ka istanan. Picturean ang ad sa ilang baboy. Nya inig-uyo na nato, igsurvey dito, ad itos baboy di. Kadto itong tindahan, nga dugay ng gibiyaan, nga porti ng gubaa, mo'y picturean. Dili na mo'y atong himuon. Ang atong trabahoon nga balay, kanang naagyod gapuyo, o niya, pamilya. Dili kanang ulitaw or dalaga. Kaya pwede raman na bisag asa pasok. Ana, ang kana yung minyo na yung mga anak niya naagapuyo sa balay nga magpayong na gani in mag-uwan. Mo na atong tabangan. Ana, mo ginay number 1 nga priority. The rest, secondary. Nga naman, ato ning gibuhat kay matod pa ni Kristo, alagari gyud ang labing ubos aron sa mata sa Ginoo mahimo mong labing dako. Ay nala mo paglalis o kinsay hawd ninyo, sama ni rong ato mga political leaders nga ilag yung ipabati nga sila gigamhanan, siging panginsulto, siging papriso, siging away anang ilang mga kontra, dili na mo'y makapahimo natong great in the eyes of God, kung dili ang pagpaubos o ang pag-alagad sa labing ubos. Okay, last na lang lingi. Ang di mo lingi, iyas yawa. Lingay mong tupad. Ing na sugod karon, sugot na ko imong himuong maid. Okay, ing na ba?
Naadto na ko trabaan, sugo-sugoa lang ko, okay na gina nako. So nindot na lagi ana. Ge manindog ta katong magpaubos.